Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong September 26, giuluhan o nagpadayon ako paingon sa daoganan. Ang atong teksto, makita sa Pilipos 3:13-14. Mga igsoon, wala ako mag-isip nga kini nahimo ko ng akong kaugalingon. Hinuon o sa kabutang akong ginagamit, mao kini sa ginakalimtan ko ang nanagpangagi. Naog sa nagadasdas ako paingon sa anaa sa unahan, ako nagapadayon paingon sa daoganan. Ngadto sa ganti nga mao ang langitnong pagtawag kanako sa Dios diha kang Kristo Jesus. Kapaglaw, sa langitnong lumba, kita tanan mahimong makadagat o tanan makadawat o ganti. Kinahanglan nga atong isulob ang langitnong mga grasya o guban sa mata nga napunting sa ibabaw ngadto sa korona sa walay kamatayon kung buktan kanunay ang sumbanan nga anaa sa atong atubang. Ang mapainog sano, ang pagdumili sa kaugalingon nga kinabuhi sa atong balaang Diyos, kinahanglan kanunay nato nga bantayan. Ugunya sa diha, kitang naninguha sa pagsundog kaniya, padayon kita sa pagtutok paingon ngadto sa ganti. Kita makadagan ining lumba uban sa kasiguruhan. Ato nang nahibaw-an nga kon buhaton lamang nato ang pinakalabing maayo nga atong mahimo, kita sigurado gayud nga makaangkon sa ganti. Kun aduna kita'y dako nga pagpadasig sa atubangan nato, dili madaganon ta nga mahalutayon ang lumba ang atong ginaapilan nga magatutok ang Hesus nga mauang magpugmad ug magihimpit sa atong pagtuo. Hebrehanon 12:1. Iyang gitudlo ang dalan anak kanato. Uging markahan kini pinaagi sa iyang kaugalingong tulong. Aron nga magama dinaugon kita sa atong pakig-away batok sa sala. Kinahanglan kita magkapabilin nga duol kang Hesus. Dili kita magasulti sa kawalay pagtuo. Wala kita'y kapasangil sa pagbuhat niini. Si Kristo may naghimo sa himpit nga sakripisyo alang kanato. Aron nga makabarog kita atubang sa Dios nga himpit diha kaniya. Ang Dios wala na humuot sa atong kakulang sa pagtuo. Ang pagkawalay pagtuo kanunay nagabulag sa kalag gikan kang Kristo. Dili dalay gun ang pagisgot sa atong kaluyahon o kasagmuyo. Kinahanglan ang matag-usa kanato magaingon, naguol ko nga mitugyan ako sa tentasyon o nga ang akong mga pag-ampo kuyang kaayo, ang akong pagtuo maluya kaayo. Wala ako'y katarungan sa paghangyo tungod sa akong kubos nga reliyon, liyosong kinabuhi. Apan naninguha ako nga maangkon ko ang pagkahingpit sa akong kiniiha diha kang Kristo. Ako nakasala apan higugma ko si Kristo. Ako napukan sa makadaghan kung bisan pa ni ana, iyang gituyod ang iyang kamot aron sa pagluwas ka na ako. Akong gitugan ang gitugan uban sa kaulaw o kaguul na ako siyang ipakaulawan. Ako mitutok ngadto sa krus kung magaingon na kining tanan iyang giantos alang ka na ako. Ang balaang espiritu na pakita ka na ako sa akong pagkadili mapasalamaton sa akong sala sa pagbutang kang Kristo. Sa dayag nga kaulawan. Siya nga wala makaila sa sala, nagpasaylo ka na ako, iya akong gitawag sa masataas, ug halang doon nga kinabuhi, ug ako nagpadayon ngadto sa mga butang nga anaa sa unahan. Kapaglaw, sa langit mong lumba, kitang tanan mahimong makadagan, ug kitang tanan mahimong makadawat ug ganti. Sa atong pagdagan, kinahanglan kanunay nato nga itutok ang atong pananaw kang Hesus. Ug tuuhan nga iya kitang tabangan sa atong paglumba na Kristohanon ngadto sa daogan. Aron kita magmalamboson sa atong pakigbisog batok sa sala, kinahanglan kita kanunay haduol kang Kristo. Dili kita magaisgot sa atong pagkawalay pagtuo. Dili malipay ang Dios niini. Dili nato pagkaulawan ang Dios sa atong ubos nga Kristohanong pakikinabuhi. Inay, atong buhaton ang pagsunod kaniya. Kay iyang gigiyahan kita sa dalan padto sa langit nung puloyan. Magampo kita.
Diyos, ug mahigugmaon namong Amahan sa langit. Salamat nga kami adunay kahigayunan sa pagdagan sa lumba. Padto sa langit no nimong gingharian. Ug adunay paglaom nga makadawat og ganti sa ulahing mga adlaw. Tabangi kami Ginoo nga sa kanunay magasalig kami kanimo magpasalamaton sa grasya ni Kristo sa pagkamatay sa cross aron kami luwason gikan sa among pagkamasala. Naghangyo kami nga imo kaming tabangan sa among pakigbisog sa sala aron kami makalakaw sa dalan nga imong gipakita kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen.